bisan mubo raning atong ebanghelyo karon, pero gibutangan og daghan kaayo nga mga tema o mga pagtulunan sa Ginoo. Una makuha lang ta usag usa aron di kita maglibog. Ganahan kong mamalandong aning giingon niya diri nga matngoni ninyo ang inyong madungog, ang mga lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa ka higpit. Kana bitang muhukom ta sa atoy sig katawo nya gamiton sa dinas Ginoo nato. Nanglitan ron imong anak, imo dayong kasab-an tungod kay nakabuhat aning maong salaod or pagsupak nimo. Gamiton sa nas Ginoo nimo kanang imong gikalagutan nga buhat sa imong anak, iya sad nang i-apply nimo kundi basad na nimo buhaton. Nanglitan ring ka kamuno pagkagahi ginyug-o di gid mo kasabot. Mingon sa din ng Ginoo, Bikonobi, in relation to me, dali ba kang musabot sa akong gisulti? Nyag moingon gani ka nga di sa ka musabot sa gisulti sa Ginoo, gamiton sa nas Ginoo i-condemn sa ka. Igabot nimo didto sa langit og mamatay na kaugma, ingnon sa kas Ginoo, ikaw no kagahi ginimug-o mo na adto na kas impierno. Siya, grabe Lord, para kadto lang. Siya niya, ngimong anak, wa man sa lagi nimo tagai og allowance. Nanglitan, imong gihukman ang imong silingan nga mga buangon. Maunang imong gikural imong balay, kay di nimo sila pasudlon, kay mga buangon sila. Nagda sila kadaot sa imong kinabuhi. Inigabot sa dito sa kuan, dito sa langit, i-consider sa kas Ginoo nga buangon naa say kural dito. Di sad ka pasudlon. Kay mao may imong paghukom sa imong isig katao, di ba? Nganong nangural man ka? Nahadlok yung kas imong mga isig katao nga musod lang awa mananghid. Igabot sa dito kahadlukan sa kas Ginoo. Saman? O yun, dili. Ang nangaluya mo ng inyong naong. Mao lagi na siya. Kanang dili gyud ka kapasaylo sa iyang sala, labi na gibalik-balik na niya kanapo ang pagpakasala, sama anang gikawatan ka. Nya imong gipasaylo, ngawat na sad sunod, gipasaylo, ngawat na sad sunod, adi ina ni madaoy, binuang naman ning iya. Gipasaylo niya, sige lagya pug pangawat. Katulo siya nangawat. Wa na kamo pasaylo. Ikaw sad katulo sad ka pasayloon sa Ginoo. Nya kapila man ka makasa. Katulo ra di ay. Katulo ra ka makasa hangtod ka mamatay gikan karon. Katulo ra. Patay ka diya. Unya ang imayno sa Ginoo sa imong sa tulo ra ka buok kay katulo ra man ka ni pasaylo. Ang katong ubang sa di na to pasayloon, impierno dayon ka. Mao na siya. Karon unsaon man nato di ay? Unsaon man nato pag sud og langit? Sama ni Saint Thomas Aquinas ang iyang pangandoy nga makasud lagyo kog langit, gamiton ko ning tanan akong gasa nga nadawat aron ko makasud og langit. Nya gigasahan man siya sa intellectual genius or kaning bright man kay siya, gigamit niyang iyang ka-bright para makasud siya og langit. Nga unsa may iyang gihimo? Iyang gihimo nga ang iyang human reason magkahiusa og ang faith nga gihatag sa Ginoo niya. Faith and reason together. Iyang gi-combine. Nya unsa man pag-combine? Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, kinahanglan ang reason muuyon sa pagtuo. Ang rason sa tao muuyon sa pagtuo. Example, ingos Kristo, higugmay mong kaaway. Ang reason dili mo ingon nga ngigagod kalisod ana, mo man na ang rason. Kung dili ang rason mo ingon, imo maning pulong Lord, sultihi lang ko unsaon ako ni paghigugma akong kaaway. Kining silingan ako nga
ang iyag yung tanan nga sagbot, ang tanan niyang kanal, arigyod ipaagas nga ris amo. Unsaon man nako paghigugma, ana ba? Nya, mubuhat mo ana. Uy, tubag. Mubuhat dili. Kanang giingon sa Ginoo, pasaylua og kapituan, kapito ang nakasaad nimo. Nya, ka-15 naman ang nangabit imong bana. Ayaw pag ingon nga, di na ni madaha, oy. Imo man ang rason. Ang sakto, mayon ka, Ginoo, nag-ingon man jud ka nga kapituan, kapito pasayloon, tudloi lang ko, unsay akong buhaton, unsay akong reason, unsaon ako pag-apply ang imong pasaylo nga kapituan, kapito, aning bana nako nga ka-15 na nangabit. Nya, 5 nakabuk-anak dito sa laing babae. Unsaon ako ni pagpasaylo. Nya ang bana sad nakasakop sad ng imong asawa ng laki pod, nya katulo na ng laki. Maingon sa ka, adi mada, buwagan ko na ning buang-buang dako. Sa dipan ako ni siya mapatay, ako na lang ning buwagan kay makasaon niya kog dako. Rason man na nimo. Imo mo nang rason. Ang imong buhaton, ang imong rason, moingon ka, Ginoo, niingon majud ka nga way sukod ang pasaylo. Tudloi ko unsaon ako pagpasaylo aning akong asawa nga nagsigig panglaki. Unya nabuntis ra ba gyud? Nya gaduda ra ba ko nga si father mo ay tagiyaan suod man kay sila. Ana ba? Duda ra man sang imo, duda ra man. So nya wala ka kaybaw nga ang imo ding asawa gasigi ding pa-counseling ni father. Nya imo na nung gidudahan. Ana ba? Muna ayaw gidayon nya kun mao gani na imong attitude nga kusog ikang moingon Ginoo tudloi ko, Ginoo tudloi ko, inig-abot sa nimo dito sa langit, tudluan sa kas Ginoo hain ang pultahan padong sa langit. Dili kanya iiksas impierno kay kusog man kay kang moingon niya tudloi ko Lord, galisod ko ani Lord. Nanglitan sad ikaw manuyupay ka, kusog ikang musuyop. Aning drugas ba? Nya gusto kang magbag-o, ayaw pag iyon, di na mada, so di na gini mada. Wa naman, mao naman ni akong life, mao naman ni akong kinabuhi. Wa na sabta na lang ko ninyo. Na may uban ningon ana no? Sabta na lang ko kay ani namang gyud ko. Kanang kusog ika mamalikas. Ana, mao magini akong batasan. Wa ra man anako. Kanang dali ko masuko, wa ra man na. Sabta lang ko ninyo kay inaani man gyud ko. Allah, bantay ana. Kaya nga naman, mao sa naibasihan sa Ginoo, inig-abot nimo dito siyang atubangan, moingon din ng Ginoo, gisabot gyud ti ka nga moadto gyud kag impierno, kay imo man gyud dipinsahan ang imong dipikto. Wa man ka motuo nga makahimo ko pag-usab ana, basta imo lang nang isurrender nga rin ako. So ang sakto unta to, Lord, manuyupay ko, porti na gin akong adika aning suyop. Tabangi in taon ko Lord na makabalik ko diha nimo, tudloi ko unsay akong buhaton. Isulti na di ba ugma tulo na kapakiti imong suyupon. Pero kana nang sachet nga coffee dili na kadtong drugas. Pero tulo kapakiti mo imnon. Ana coffee na nya sunod tea o di healthy tea, herbal tea pa imong imnon. Ikaw madara man day Lord, og ti lang akong suyupon, dili na lang tong siya. Di ba? Nya adto na kamukaon sa SK nga restaurant, shabu-shabu. Di ba? Healthy na kigagnaong. Nya nganong nakabawi man ka tungod kay imo man gisurrender sa Ginoo, mituo man ka nga nothing is impossible with God. Nothing is impossible. What is impossible with God? To change your mind. But if you surrender your mind to God, He can change it anytime. Pero isurrender usa, di man siya mangilog nimo, di man siya mangilog nako. Nang litag maadik ko sa kolekta. Lord, naadik jud ko ani kolekta niya. Ingon man gyud ka nga kanang puyi ang kinabuhi nga kabos. Saon man ni nako, Lord? Siya sige. Sunod kolekta nimo sa 7 nimo kamisa, usa na lang ka kolekta isod sa bulsa. Wala. Usa na lang. Katong unom, ibalik na lang to. Mahimo na. Mahimo dili.
Ang di gyud mahimos Ginoo kanang usbon imong naong. Lord, wa na jud ko kauyon ani akong naong. Palihog taon Lord, usban ni. Ang mayong Ginoo ayaw kay ako man ang desisyon nga mao nay imong naong. Kanang imong height, ingka Lord, pataas-taas sa intan akong height, ing Ginoo ako man ang design ngayon ana ra na imong height. Ay na lang nagipausab imo naman sa noong kong diktaran. Labi na gyud mo ingon ka kining akong banda Lord usbay in taon ning iyang naong. Kay wa na jud ko kauyon giluod na ko ning naong nga ayaw. Ingna hinon tudloi ko Lord unsaon ako paghigugma kining naong nga lami na kaing patyon. Ana. Tanawa di ba igsunod imong tanaw na basta gwapuha din na imong bana. Oh, gwapo kay giluan. Dili ay mausab gyud ang imong pananaw. Oh, lagi mausab gyud. Doon nagi-transformation. Kani bitang mga bata dinhi kanang naa diyang mga magsigig suroy-suroy nya mangayog ingon ana. Sa una maglagot nung kana, lami kayong ipabaton, batuar go ng mga bata agon na. Mura bag iro bakit sige gandagan nya sig pangayo. Ay lagi mo pangayo dong. Mangayo gyud ana. Ningon ni kos Ginoo Lord, tudloy ra ko kung unsaon ni paghigugma ni mga bata. Isa simple ra man kaayo. Imo ra man ang istoryahon nya unsa ilang gikinahanglan tagae. Amo na kada namo dool ko teng hospital ka unsa gusto ninyo kani ana. Ay salamat kay Pader. O karon perti na namong suura usay magkailis na kuning naong namo tingali no. Ay abot abdugok din na sila. Pader ana o lagi diya lagi ana hatag sa kolekta. Sa may sa Pader kay mo share sa kolekta nga rin namo. Ana. Okay, kay ba mo silang naikolekta din ana di tagaan. Karon kusog na kay mamonita ng mga kuan diha kana mga plastic shoot pa nila diha sa Pader naay daghang puthaw dito Pader nindot kay naay patimbang nako mo pay mo suggest nako may na kay nako asam na ipatimbang sa nari unahan Pader unahan ra sige kuha na ninyo katulang mugbuhay sa pila man gyud ka mugbuha Pader nako kanang ingon ana kay kanay ana magamit man na kana lang ana aso ila sa sukod-sukoron report din sila nako akong nadaha Pader niabot og nahalin og 60 sa ako ga Pader 90 nako ay naman taron sa among gihatag sa among mama nako mas buutan pa man imos pari di ay ihatag ko na silang mama lagi patimbang ambot lang kang di ba ka to mas bakakon pas pari kana bang matudluan tas Ginoo mga usab ta oy basta atong isurrender mo na Sintamas Aquinas siya isurrender. Mabitan na sa atong unang pagbasa, dungog mo sa atong unang pagbasa, atong Hebro, niingon diri, giablihan na niya ang daan sa langit mo nang duna na tay kagawasan karon nga musod sa pultahan sa langit kay iyang giablihan. Pasabot ba di na imposible nga malangita? Din ay imposible nga mahimutang santos kay giablihan na niya. Ninduta na no? Ya kita di lang yapon mo ko mingon di inani mangyud ko sao mangyud na pagbuot talas Ginoo ko sao ning nani mangyud ko insain lagi pagsigpaningil ang utang dahil kay makabati gyud na sa imong relasyon ay sao ning ani yan naman ko ay ang Ginoo nalay mag-igo ana sayo pra ba na kayo ang Ginoo mo'y mag-igo unya ikay gabuhat di pwede na ang gusto sa Ginoo kung ako may mag-igo ako may magbuot, isurrender ang imong kabubuton na rin ako. Pero magbuot-buot ragyod ka, nya ingnon ko nimong ikanalay bahala, akahibaw naman kadaan. Asa ka padong, ako na gunang gibuksan ang langit, nya di lang yapon ka musod, ari lang yapon ka padong sa impyerno. Aw bukas po kayong impyerno abli kayo. Gano pangutan ako na imong tupad. Mong tupad ba? Lingi ay na. Asa ka gusto, langit, impyerno. Ingna ka no. Ano asa ka gusto langit impierno nya mingon ay langit ko sa ikaw sa langit sa ko sa nya kani akong utang imo na ning kuanon paninglon o dili imo sa ako kinahanglan sa na paninglon sa lam ka pa impierno ra ba na di magkasinapot dayon mo di ba sige atin yung silingan ron dito kanang dool-dool sa inyong balay ingna dito dai may buntag sa ingos Father asa kuno ka gusto langit o impierno sa yab-an tanong kanang tubig init buangat sa napangutana ni mo diha isa dili ba ingos Father ba asa kuno ka langit impierno ay simple langit kinsa mo gusto tawag impierno isa unya nganong di naman mi kaagian na imong tugkaran imo naman ang gikural nga agianan man ta namo makapa-impierno ra ba kuno nang kural day o tanawa di ba sunod adlaw kuralo na gito apil dito inyong duol sa inyong pultahan
Ay na lang sad pagreklamo kay nga naman gusto man gid siyang moadto sa impierno. Ay na lang sad kuyog. Mudayon man sa kag panglibak. Sige mo sa kag panglibak. Di mo samot na noong ka. Na nindot kayo no ang atong tubag sa Salmo ningon ta, Ginoo mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ang atong pangandoy makakita tas Ginoo kanus aman kung matod pang Sintamas Aquinas, kung ang imong rason o ang imong emosyon na alay na sa imong pagtuo ni Kristo. Nga ang mga pulong ni Kristo maunay naggiya unsaon paggamit ang imong rason o ang imong pagbati. Kita jud ka Ginoo ana. Okay. Nadigin mo mo to. Sige, manindog lang ta.